Aki patay ng napalgan human, gianod sa kusog nga baha sa Davao City. Alang sa kumpleto detalye, katropang Marvin Ibano. XFM Report. Patay na dihang napalgan sa mga otoridad ang lawas sa lalaki kinsa gikatahong na missing human sa nahitabong kusog nga baha sa Tugbok District, Davao City niadtong milabayng Biyernes sa gabi. Giila ang biktima nga si Rolando Moncada Jose, 54 anyos, Minyo, usa ka construction worker nga taga Purok Rambutan, Barangay Talandang sa naisgutang distrito. Human matud pa kini gikatahong missing, walay puas ang paningkamot sa search and retrieval teams hangtod nga alas 9:50 sa buntag na nakitaan ang wala nay kinabuhi nga biktima. Daplin sa sapa sa Purok 5 Sitio Luman, Barangay New Valencia sa susamang distrito nga anaa sa 3 kilometros ang gilayon gikan sa bahin sa sapa kung asa kini gituuhang gianod. Base usab sa assessment sa scene of the crime operatives Consoko, posibleng nalumos ang biktima human siya gianod sa kusog nga baha ug ang naangkon nga mga samad sa iyang lawas posibleng resulta sa iyang pagkahulog sa simentadong bahin sa creek. Wala na sab kini gipautopsiya sa intungdang pamilya sa pagtuo nga aksidente lamang ang hitabo ug walay foul play sa maong insidente. Nasayran nga daghang kabtangan ang gidanyos, daghang individual ang gipang rescue ug daghang pamilya ang pugsanong gipa-evacuate atol sa kusog nga pagbaha niadtong Biyernes sa gabi kung asa padayong gimonitor sa mga hintungdang ahensya sa Davao City LGU ang mga naapektuhan alang sa tukmang tabang ug interbensyon. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xantone Vitamin C. Katropa mo sa balita sa Davao City, Marvin Ibano, XFM News. Premium D3 Coffee Mix para sa healthy nga kasing-kasing. Another quality product of Yes to Health Incorporated.